Gipasaan mo ba ang imong kagalingong cross? Ug nasayod ka ba kung ano sa ang kahulugan ni ining mga pulunga? Hello mga igsoon ko din ni Kristo, mayong adlaw kaninyong tanan. Dinhi ni video inyong masaksihan ang tingog sa usa ka tawo nga gigamit og gipuy-an sa balang espiritu sa kamatuoran. Og karon ana sab kami paambit nganha kaninyo nga usa ka pangutana bahin sa atong pagpasan sa atong cross. Ug kun unsa ang kahulugan niini, ug kun unsa ang gipasabot ni Kristo ining mga pulonga. O kung nga nung ana pa may mga tao nga nagasaulog sa Semana Santa nga nagapasan sa cross. O karon mga igsoon mao kana atong pag-isgutan dinhi ning video ha. O gayo lang kamo katingala o kalibog kon ang usa ka tawo nga akong gisigutan nga na kaninyo nga gigamit sa balang espiritu sa kamatuoran magasulti og anak kamo o kanako kay ang espiritu niya ana ang nagasulti gamit lang ang hunahuna ug kasing-kasing sa mga tao nga iyang gigamit ug aron ato kining masabtan ang tanan ato siyang paminawon. Kining akong ipangutana diha ni Mukol bahit kini sa pagpasan sa cross nag-ingon man si Jesucristo nga pasana ang inyong kagulingong cross ug sa tawanon daghan ang nagabuhat niini ug unsa man ang ibuot pasabot ni Kristo ani nga pulonga ang ngayon pabakini na natong buhaton karon palong kanon daghang salamat. Sa pag-ingon ni Kristo ni Ana Boy, kung atong subayon, pag-ingon niya natapos na, ang atong mga sala kaniadto, yan ang gitapos pinaagi sa iyong pagsakripisyo, mga atong simbolo sa pan ug lawas, ang nituo kaniya, laman, sulod sa iyang kasing-kasing, sa may salita kay nahigugma kaniya, maluwas na, og ang niinom po sa simbolo sa dugo, kay nagpakamatay man siya tungod atong mga sala. Mao nga ang kanunay kung giingon kaninyo kaniadto. Ang krus nga inyong pagkapasaanan mao ang inyong garbo. Ang inyong truso sa inyong mga mata. Ang inyong kakap. Di ba mga anak? Di ba anak na sa balaang kasulatan? Tambali ninyo ang inyong kaugalingon. Doktor, ambot kong ipasapat tungod sa pagkamapahitason sa tao sa ilang mga pangandoy nga maadunahan sobra pa sa ilang gikinahanglan. Di ba mabugatan ka mo, magsakit ka mo, kay dili ka mo makato sama sa mga dato. Di ba anaka na ang mga dato dili makato tungod sa ilang mga patigayan apan wala sila nakabalo kung kwaon ang ilang kinabuhi karon. Anak ka na sa balaang kasulatan. Kamu pod mga anak, human na kamo, nga giingnan, pinagi sa simbolo. Tanawa ninyo ang mga sayaw, tanawa ang mga lumikas. Wala sila nagapukas, wala nagaani, apan gibistihan sila sa tiyan. Mausap ang mga lumipas, huwag ako sab ka nang, giparag-ingnan ka niya, tanawa ang bulak. Matahon, bisan ka ni si Solomon, nga usa ka dato, walay sama, sa katahon. Tabulang ang iyang mga piste. Ambot kong ipasabot mga anak. Kung dinhi ka mo sa kalibutan, aduna ka mo'y mga panganday. Di ba kanunay ka mo? Gikapoy. Kanunay gigukat. Ugmaw ka na ang inyong cross. Nagsakit ka mo. Tungod sa inyong sobrang panganday. Niingon ako. Paglipay ka mo. Trabaho lang ka mo. Nga trabaho. Kung unsay ang naa ka ninyo, kontento lang ka mo. Mabugatan ba ka mo, mga anak? Mao ka na. Kaya mga tao din sa kalibutan, aduna may karmo. Kung unsa ang makita ngadto sa uban, sa iyang mga silingan, kinahanglang iya sab ka ng buhatan. Kung unsa ang gusto niya, kabutan, kinahanglang maningkamot usap ka. Di ba? Nagapasan ka mo o mga problema. Kay nga daw, nimbiya man ka mo sa kamaturan. Apan ka mo, magituduan sa espiritu, nabugatan ba ka mo karon mga anak? Ikaw, nabugatan ka ba? Wala na. Kay nituo man ka sa akong giingon. Dili pinagi sa balahod, pinagi sa inyong pagtuo. Sa akong giingon kaninyo. Kung nag-ingon ka mo makadato ang reliyon. Oh, makadato, kung tawanan.
kasama sa gibuhat sa mga pagano. Apan sultian ko kamo, kung kontento na kamo, hayahay na kamo, o dili na kamo mag-uol, kung unsa ang naakan inyo, anaakan na sa balaang kasulatan. Busa ang tanan nga gisunod din sa kadaghanan, hakog man, kalibutan, mapahitas man, gusto nga sila daykon, o sila ang labaw sa tanan, sila ang taas. Busa, nagasakripisyo sila, nagapasan sa ilang cross. Apan bulan, kung magbasakitan, kay diha na nahadlok sa Dios. Kay kung abtik ka man, walay panahon sa Dios. Nagaampo, apan igo lang sa baba, wala nagabuhat. Gitudlo na ko kaninyo, ang nagaampo, nagsurindir ngadto sa Dios. O gihatag ang iyang kaugalingan, ngadto sa Dios. O pinaagi sa pagtuo, mutuman sa balahan, nga nagpabalaan kaninyo. Padayon ka mga anak, nasayod ako, makamo wala na nagawal. Apan tanawa ang mga tao karon, nag-ingon kaninyo, nga kamo kuno nangandoy. Apan unsa ang iyong pag-ampo, alang sa kalibutan, dili ba? Amen. Wala kamo, nagunaw-na sa inyong kaugalingan. Kay ang Diyos naman, ang muhatag kaninyo, kay bisan wala panigi pangayo, kay nagatuman kamo sa iyang mga suko, iya na kanang mabati, naa ka na sa balaang kasulatan. Apan ang mga tao, gusto lang ipagawas sa iyang baba, anaadi ang dila, mamaka, magpakarunigan, magpataas. Anak, mabati ninyo ang Diyos sa iyong kasing-kasing, kundiin ka mo nahigugma sa iyong kaaway, nahigugma sa nagkinahanglan. Tugod kay ang Diyos gugma man, mugamit og mga tao nga nahigugma kaniyo ug muhatag kaniyo. Tama usab dinhi ang mga taong maigmat, kung unsa inyong gikinahanglan, muhatag pinaagi sa gugma nga walay una-una og bayad. Apan tanawa ang kalibutan, musuborno sila kay gisaaran usab sa mga butang, biyang nga manlap nga mukahan sa simbolo maluwas ug mohatag kanila. Maigmat na kamo anak, pagbantay ka mo, kay daghan karong maglilitag, dili maglitag og langgam, maglitag kaninyo og gamiton ang pulong na Kristohanan, apan wala nagatuman sa balahan nga mapapatuod nga sila tinuod nga Dios na. Anak, padayot ka. Ang cross nga inyong pagkapasanan, mao ang inyong mga butang, ang inyong mga kinaiya nga kailibkan. Kung kontento na ka mo, trabaho lang, ayaw pagtinapulan. Ang Diyos nakabalo na kung unsa ang inyong gikinahanglan. Paglipay ka mo, tanaw ang ubang mga tao, nagahubog-hubog, diin gani ang kagabion, diha na po sila, magudya ka. Di ba na ka na? Sa balasahan nga akong gibilin kaniya. Inay, nga mawalan daw, umog pahuay. Kaysa adlaw, magtrabaho para sa kalibutan na. Dito hinoon sila, magudya ka, maghubog-hubog. Huwag tanawa ang ilang mga lawas, nagapasan sila sa cross, tugod sa usap, sa ilang kailibkan. Mao kada anak, ang nagbuhat og sala, magpasan, maghilak ug magdangon pay. Apan madungog baka sila, nga naaman sa balaang kasulatan. Dili man ako madungog ang ilang mga pagampo. Kung aduna sila, jutay nga mga sala. Busa ka mo mga anak, pading ka man, nga babalaan ka mo. Bisag wala pa ka mo nangayaw, nadungog na ka mo, sa amahan, nga nag-atiman kaninyo. Andaktan, muhatag banggani sa iyang higala og mga anak. Unsa pa ka nga ang amahan nga nahigugma kaninyo. Ang amahan nga nahigugmaon, mahigugmaon siya tungod sa iyang pagpadala, sa iyang pinulungan nga nahimong tao o nagpuyo uban kaninyo, o sa diyang nagpakamantay o nahimo na pong polo. Ang tao pinaagi, mao ka na ang bagong kasabutan. Mubalik siya
Haron kuwaon ang nahiusa. Maila sa binuhatan nga tinuod ba yung nahigugma mapasayloan. O adunay giandam ang bagong langit o bagong yuta. Ada akala tanan sa balaang kasulatan sa gipadayag. Salamat kani manang. Salamat. Isulti kini ang kamatuoran. Kay mo kini maghatag og kagawasan Amen. sa mga taong buta. Apan sultian ko kamo sa mga taong nakakita o nakadungag. Dili mo saksi. Tama sa kong giingan sa espirituhan ng pagkabuta. Moingon sila. Buta, mo sabday kami. Ningon ako. Ningon kamong nakakita kamo. Busa sadan kamo. Ang mga tao nga musuko kaninyo, nakakita ka na. Busak sadan sila. Pasagday sila. Nga sila ang manupag. Inigabot sa kapanahonan. Salamat kanyo, mga anak. Salamat kanyo. Salamat. Kanyo. Mga igsoon, daghang salamat sa inyong paghatag og pagtagad ni ining labing mahinungdanon nga video. Ug naglaom ako nga inyo kini nasabtan ang tanan. Ug kamo na ang maghukom niini kay ako mismo ang kasabot og nakisanati na gayud niining tanan. Busa aron dili kamo maglibog, please like, share ug comment on kamo adunay mga pangutana nga buot ninyong masabtan. Ug please subscribe and click the notification bell para kanunay ka mga updated sa mga bago ko nga mga upload videos. Salamat og ang Ginoo sa kabuhatan ug sa kasaysayan mag-uban unta kaninyong tanan. Peace out.